Juan Kapitulo 11. May usa ka tawo nga nasakit. Ginganlan siya Lazaro nga taga Betania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Maria ug si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay nining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Gimahal ni Hesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siya duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili pa dugay nga ang mga tao nagtinguha pagbato kanimo, nganong mobalik ka man didto? Si Hesus miingon, may 12 katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ang tao nga maglakaw sa adlawng dako, dili madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Hesus ug midugang pagayud siya pag-ingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Ang buot ipasabot ni Hesus mao nga si Lazaro namatay na, apan abi nila og si Hesus nagisgot og natural lang nga pagkatulog. Busa gisultihan sila ni Hesus sa walay lipod-lipod, patay na si Lazaro, apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo at tuon ta siya. Si Tomas nga ginganlag ang kaluha miingon sa iyang isig katinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron mohatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Sa pag-abot ni Hesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagduyok sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Hesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya, apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Hesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Hesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga moanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya ug gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan, ania ang magtutudlo ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya ug midali pagula aron pagtagbo kang Hesus. Si Hesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbua ni Marta. Ang mga tao nga didto sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali paggula. Abi nila ug moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Miabot si Maria sa dapit diin didto si Hesus. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa tiilan ni Hesus ug miingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Sa pagkakita ni Hesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo ug nanghupaw siya. Hain mang lubnganan ninyo siya gilubong? Nangutana siya kanila. Dali nga ri og tan-awa Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Hesus. Tungod niini ang mga tao miingon, tan-awa pagkadako gayud sa iyang pagigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba giayo man niya ang buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang pagbati ni Hesus ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Hesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon,
Ginoo, baho na siya karon kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga kun motuo ka makita mo ang himaya sa Dios? Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi, aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit siya. Lazaro, gula nga ri. Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil, ug ang iyang naong pinutos ug panapton. Badbarin ninyo siya og palakta. Gingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga tawo nga miduaw kang Maria ug nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Parisiyo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Parisiyo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kun pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya. Unya manganhi ang kadagkuang Romanhon ug gunobo nila ang templo ug ang tibok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas, ang pangulong pari ni atong tuiga miingon, way hibang kaagan, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pari ni atong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglang mamatay alang sa mga Hudiyo, ug dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni atong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Hudiya. Miadto hinuon siya sa usa kadapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Hesus ug samtang nagpundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mutambong kaha siya sa kasaulugan? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo nagsugo nga kung may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Atangi ang dugang pa nga mga pagpadayag dinhi lamang sa atong panag-uban.